everybody. Are we live? Duh. Okay, so now we're here on this part of the show where we do our game. So, Mami Wen, the game is just a very simple one. My best friend over there, Roy, okay na ka diha? Yes! So, we're gonna make up to Snake Princess while you will be gonna make up to the blooming and the pretty... Fresh and blooming Miss Therese Villarante. Now, the challenge is... Roy, my best friend, my BFF, will only listen to what you will instruct to him as a person, as an individual, without looking. So, natay tabon diri. And okay na ka da, Roy? Kagets na ka? Oh. So that's why the game is called Chika, Churva. So when you do the Chika here, Roy will also do the Churva there. Now, good luck to you as a person, as an individual, as a human. Game, game, Roy? Game, Snake? Okay, I'll watch Snake. Okay, game. Let's do this. Game, ready na. Ready na ka? Nama ko rin si Medyo Maldito ka ng ambisyon nga mag-makeup artist. Yes, mao na mong game. Iyang sundon kung unsa ko isulti. Sige, ready na ka diha? Mag-start ta sa foundation. Ay, first, imo magkuha sa kag martilyo ug lansang. Asan na itarok? Foundation. Oh yes, foundation. Lower eye. Lower eye. Paspas daw na ka mong storya. Well, nga mag-makeup sa karon, kinan imo gyud istorya-istoryahan ang imuhang gi-makeupan. Ay, no, kay para ganahan sa makeup nimo. Ma'am, unsa may imo sekreto, ma'am, nindot kay kag skin bisag digod kay nindot. Mao di ay. So after nimo sa foundation, Medyo Maldito, after nimo sa imong foundation is loose powder. Wa kag loose powder. Okay, and then wa kag brush. And then, mo imong ipababaw sa imong foundation. Itap yun na nimo siya sa kanang kuan, sa iyang whole face, and then i-blend gyapon nimo sa brush as a human, as a person. Muna siya. And then, ato dayon i-trace ang iyang kilay. I-form nimo ang kilay nga kanang very natural lagi siya pagka-form kay kanang dili siya murag Mactan Bridge. Muagi ni? Di ba na muagi? Kinala muagi sa Jud, uy. Next is eyeshadow. Okay naman na. Eyeshadow. Okay na lang kung kilay. Forma naman na. Ang imo i-apply kay gold. Gold nga color. Sige, both eyes imuhang applyan. Alright. May go po na kay Snake. Ang saan man imong sabaan nga kliyente? Ako na stuck stapan ang baba. O man kay lipstick, so pwede pa ni. Wow. Look, mascara. Oh, mag-mascara na ka, no? Look down. Pwede na sa iyong maskarahan. Maskarahan sa ubosan. Palukak mo nimo, then maskarahan mo ang pilok sa ubos. Ay, gano'n ba? Ay, katawa. Kaya makeup artist mo kaya katawa. Kuha kag lipstick brush, kabalo na siguro kung saan yung pag-apply sa lipstick, no? Lipstick ka na po, O, bisang kung saan nga lipstick imuhang gamiton. Ay po, naunsan ito, makeup artist mo, hindi makatawa. So, kumana ka sa lipstick. Ano ba? O, bro, tarungag yun na, Roy, ha? Kaya asawa na ba na sa mayor ang imuhang kliyente? Ipadako na di ka maong. And then, imo siya na nose line-an para mas... Mami, unsay nose line? Unsa butang sa nose line? Magkuha ka brush nga gamay, no? Then, imo na i-tap gamay sa kanang eyeshadow nga brown. Tapos, mag-start ka diri sa kanang kubo sa kilay and then going down. Oh, sige. Oo, tapos imo na yun, final touch-up na nimo og loose powder. Nalawa? Bakit yung pag-jaw-jaw dira? Mami, ready na Mami. Pwede na niya siya ma-judge. Sige, dire bit, tanaw nato be, ari mo. Ready na kay kumudawat og mga constructive criticism. Marikara. Atong tanawon ang idiot. Uy, kagwapo! Uy, makapasar na! Mami Wen, kanang, I think, siguro I think, marag na, mas dapat yun nga mo judge isa sa mga inila o gahi. Ay, susligong kailan mo sa kanang mo saway. Kaya wala akong critics yun. Usasan sa mga attitude problem. Si Abay Yeba. Bay, usa yung beauty, bay! Yung beauty marag password. Siya rin hibaw.
Para sa full episode, subscribe to youtube.com/fatboysprod. Share this or else mamatay mong wifi. Diya ka reply niya. Pagkahuman, masuko siya. Paghuman, buwagan ka. Share na.